Miabot sa kapin 160 ka magbanay ang apektado human na ugdaw kapin 40 kabalay sa barangay 76A Davao City. Busa nanawagan sila karon og tabang. Aniyang report ni Argil Relator. Walay undang ang kabomberuhan sa pagpalong sa nagkadakong kalayo nga milamoy sa kabalayan sa Dapsa St. John, Barangay 76-A Davao City, alas 3:30 Lunes sa hapon. Sa karon mga kapuso nga ni sitwasyon, pinapasay ang kabomberuhan aron pakgang ang kalayo apan tungod pod sa kakusog sa hangin no nagkadako ang kalayo. Kining usa ka residente mihangyo sa mga bombero nga bombahan og tubig ang ilang balay samtang nagkaduol na ang kalayo. Iyahay ug ginaganay ang mga residente, bit-bit ang ilang masalbar pa nga mga butang. Awan na lagi dia. Ay, may gani na. Bale. Bala na. Tubig. Nitabok ang kalay sa bigas, di pa. Nagabuming. Gisalbar sab sa mga bombero ang mga hayop sulod sa mga balay. Ang ubang residente milusong na sa dagat, dala ang ilang mga gamit patabok sa coastal road. Nagtinabangay na sab sila sa pagpalong sa kalayo kay naglisod sab ang kabomberuhan sa pagresponde tungod sa kapiot sa dalan. Ang dalan yun sir, ang pinakakuha nato dito nga na naglisod o responde kay gikan sa katong nasunugan, mga 300 to 500 meters pa ang ato ang mga fire truck no nga ang kalayo niya, ang posisyon nato gikan sa katong nasunugan o atong fire truck. Unya nag-layout na lang ta og hose padulong dito sa katong nasunugan. Human ang sobra usa ka oras, nakontrola ang kalayo. Nasuta ang sikaduhang andana sa balay sa usa ka Janet Cabiles, nagsugod ang pag-ulbos sa kalayo. Hinoon, parayon pa ang pagsuta sa hinungdan sa sunog. Gibana-bana ang miabot sa 1 million pesos ang nadanyo sa sunog. Matod sa CSWDO, 169 ka magbanay o 850 ka mga individual ang nawad-an og panimalay, human dili moubos sa 40 ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Sa gym temporaryong nagtiner karon ang mga apektadong pamilya nga nangayo karon og tabang. Assistant jud nga makatukod dayon mi para luoy kayong mga bata manggod pinakaano. Das pagkahuman ang mga estudyante nga kailangan jud nila og kanang mga gamit good dayon na mabalik dayon ang gamit para makaeskwela dayon pud sila balik. Nanawagan ko sana ay mga malumong kasing-kasing sa mga tao nga nahingtungdan aning mga sunog unta matabangan mi ninyo sa inyong kabubuton. Og dako na nang tabang sa mo ang tanan. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.